Nias hangin oy. Hi guys! Welcome to my channel. Si Florami Buholano ni. O wa pa ka naka-like. Ini man din nagkauwahin oy. Ingon no. So, hello! Ang tao kimong tanan kung haaban mo karon. Maadjong hapon na karon. As I'm filming this video, it's already 4:30 in the afternoon. Wa ko ka-vlog has gini na buntagay. Grabing kapudya, jara. Gipamauwan ko sa maang vlog bitaw ko sa ATV Daras Alicia. Uy, sa katunay mga nangutana og pilay abang kanang di pa mo na matubag guys kay maghuwat ko og officially na nga i-open kay arong makuanan din natug insakto nga presyo kay di ko gusto magjama-jama. Amo ingon na jud pug. Explore mi ga jama-jama na pud hungog na pud. Di ko gusto og ingan na gusto na nga mas sure. Matekod ga jud og unsa jud tong labing matuod. Para takod gajig taman bitaw gusto ko nga sure jud nga information naghang mahatag ninyo mao na nga ato sang huwaton ug officially na nga i-open kay mga jud ko sa price list naman dyan ay price list ingan ta mga jud po ko sa contact number sa inyo ang kontakon kay arong adto na mo diretso og katong kinsa tong gusto nga mo drive sa ATV or mo back-ride or sa diha na basin pod og mo provide sila driver og di ka kamao wa pa po ko kay ba na ang i-find out kay arong ma-share na ninyo. So, by the way, guys, og makabasa ka sa title, hangi butang na update sa ang pag-adto sa Amerika, kay ba mo guys, di man dyan dapat nga mag-explain ko, di ba, kay we have a choice of our own. Di man ta kinahanglan maminaw sa laing tao, but because of the people nga nag-care na daghan man kadto nag-care na nga na so nagpasalamat ko anja kinahanglan pud na pahibawon kay arong di mo mag-uo kay ag uban nag-uo na nag-PM na gadyo na nga arong guuwan ni jay nga na kay sa panahon lagi karon pandemic wa pa man mawa amo nga tabagon karon pero before that aran naman jud ta sa guys murag di naman jud muli kag ang dila og di ko maka hab-hab kay lahi na jud kadto kang gibati ganina ra pug gikutasan mga alas 3 pa anja kay busy mas undo kay nang labaman bugetan man kaadyo pati gahang mga sa niya nag-i-appeal mo paglaba. Kaya agmana ko sa ila ha, magdama kong extra nga t-shirt, mag-ilis ko nga na diyang ibilin. Mao to ijang i-appeal og laba. So salamat ka jo darling. Darling. Salamat darling. So guys, ay nabhak maghinarag. Marot na. Nabhak maghinugang sidanan. So di ako daari sliced bird. Bitaw guys, dako sliced bread. Naka-remember ako sa unos gamay pa ko kay sliced bird man diyang ingan kaya nalaging wa lagi ko habaw honey lagi po na madenggan na silingan dyan sliced bird man po ilang ingan di sliced bird po gaho sliced bread man di ay sa park and go sa ko to metik anong ka atong dunga pag-amping ha motor mo ko pag-amping so ara naman sa katasa sa mga to guys ay dapo ko dari blue lagi tatanan uy ikaw bro blue mga paboritong color. So data daril sandwich spread datong ipalaman daan ning ato ang pan. Di mo kuno undoy mo kaon so dublihon hay nga na murag nabuntas jud ba. Hang kamot limpyo ni gikan mo ko nang hunaw so pa ko ni ari andyan alcohol pa jud pag-abot. So guys, mao lagi to. Tungod sa kadaghag nag-care na I need to make this video. Kay arong makaibaw mo sa update og kuan kay nag-uul lagi sila kay abi nila og mobiyahin nako karon dajon. Kaingan jud sila nga karon dajo na gadyo kong mulupad mo na yung i-clear mo nang naghimo ko na ng video pero pakan asa kon jud karong panahon na wa pag gialaw ag mga tourist dito sa Amerika bisag sa Pilipinas baguhay pa dasang adlaw gi-announce nga di sa mo ag taga Amerika di sa sila mudawat kay dagad sa nagkataas nga kaso sa COVID so ag among gibuhat guys sa sponsor guys amo rang gi-prepare ag mga documents nga kinahanglan ng nahu ug nidya kay arong inig open abrig utro ready na ag ang mga papel so mao na among gibuhat karon mao na ang update ninyo so adto mo kageuw kay madyo magkurente ko kay mo lupad ko dadyo nga na nga asa mapuko kasud nga close man agilahang mga port of entry close man siguro rong mga panahon na manang di mo angay mag-uw guys kay di pa ko moadto sa Amerika karon dajon karon kay di pa pud na madali-dali uy grabe pug processing na nadaghan so adto mo kag-uw kaya naman siyang geuwan ning chat na nga inga na rang geuwa din dya salamat sa imong concern ako na mag-uw mapukog mag-uw mo nang haning made ni nga video kay rong mahibaw-an ninyo nga
Di pa ko karong dadyon jud ingog moadto na karong buwan na nga na di kay huwaten pa og mauki ag panahon. Mo na ahang plano. Huwaten pag mauki ag panahon, mauki dagan nga kanang di na kaadyo risky kay karong panahon na kay bao jud pug ko nga risky jud kaadyo ron mag suroy-suroy. So agamang gibuhat ra is ga-prepare na mo agamang mga document. Ug maabot ag panahon nga okay na, ready to fly na ta. So inga na ra guys. Adyan na mo kag about daan na. Kay ultimo ako gagatang sponsor, naganahon pud sa aho ang kahimtang nga. Makuan pud ko. Marisk pud agang kinabuhi og mo ditso-ditso ra inga na. Kinahanglan tan-awon sa pud bansay-bansa din sa amudas magdana. Pero adyo pud mo kagao guys kay sa ato ang sponsor. Kaya jang ipaila-ila ninyo. Di si jalahi nga tao. Taga-alis siya ra siya guys. Pero ug mo tan mo sang previous video katong ning tawag ko or nag-istorya may English siya. Kay wapay na po agid siyang edad, bata pa siya. Dito na siya sa Amerika. Mao na nga maglisod ni siya og istorya og Bisaya pero makasabot siya pero maglisod na siya kay kamo kuno po'y bata pa. Dito na mo may mga kalubilo ta ng English pa ka. Takdan pagagapay ang magpabilin gihapon kag Bisaya nga. Bunawan kanina dito kay di man makasabot nimo. Kinahanglan jud ka mo adjust. Mukuan jud ka sa ilahang istoryahan. Mo siya, di ba? Murad jud ka ng Amerikano jud og dugo ba? Ano jud Amerikana jud dito jud nga na ba kay agay jang accent ning takod naman kay to naman diri to bugutan ka adyo si Jan agay jahang mga family mga lumad nga taga-alis siya anja napapud mi related rapod agang mga apuhan nga na pero di na ko kabaw na mo explain kana mga apos ilog apos tingkoy mga nga wala ko ka hibaw daan na si tatay rin nakahibaw na mag kunik-kunik da mga kaduguan yun na wala ko kahibaw na harang hibawan kay first cousin ra second cousin nga na ra pero mga ko na gani mga tabok-tabok na nga wala laban nang una na si tatay ray nakahibaw na anja sa pod guys kana si kapila na po na si ning support na financially katong mga time nga kanang lisod ka adyo bitaw og kahinimdom po mo pagpasko dahil ihatag na hagdakang box si to katong dapat ihatag na grilo nga Michael Kors mo siguro to nakalimot ko ni brand to magitaguan kay di ko gusto magasgas si to daghan pa na sa mga natabag na especially sa paghatag o advice nga na sa mga sa mga panahon nga na ako'y mga problema nga na mo advice sa namo nang grateful ko nga na itaw nga inga na nga dan hirami nag-ila sa online kaning ahang pag-vlog pero agid jang pag amuma jang pag-care na is kanang tinud anay kay ug di pa pud tinud anay ma-feel man pud na nimo ma-feel man nimo nga agtaw na argi kinahanglan nimo sa pwedeng kinahanglan na Madubag nabalay ko'y sapi. Nabalay ko'y katigadunan, wakman. So, ma-realize dun nimo nga, tinud-anay dun siya. Kay, hani malagay ijang makuha na, ug ija malay kung ija ra mangani kung giskam. Kaya na may ning comment nga, giskam ra kuno ko. Di po siya nga na, uy. Ug buot hunahon ako pa'y mang scam ni siya. Ug buot ni mo hunahon kay si jaman mo ay naay maadjong barog sa kinabuhi. Ako, ulit mo ra mapukudaras kabukiran naglaroy-laroy. So, ug buot ni mo hunahon mas dako pa og posibilidad nga ako'y mang scam kaysa si jay mang scam na ganyan sa medya makuha na diba? Og usa pa pud guys apang explain ninyo kana pag adto na ada na puhon og maoki ag panahon di na para mangita akong opportunity dito magtrabaho bisita ra dyan na kay pwede ko mapriso og moadto ko dito mangita kog trabaho nga na mapriso ko dana di na pwede kay mo nga na dyan na nga visit ra dyan ta pero wa man ta kay bawo pud sa dagan sa panahon basi ni kadto nag maghinagbo ming Oprah Winfrey bangga may nga na sama na siguro na may opportunity dyan nga na pero about sa mga work opportunity inig panahon nga makaadto ko nadsura dyan na tilaod o pero og kanang kunuhag na kaila na dito damihin nga floor lakaw nga floor kaya kang pakantahon mga nga na tagaan ra lamang kanahag kananay pahalipay mga nga na pwede ra siguro na pero kanang yung opportunity nga trabaho doon nga na lisod kay Amerika guna di na pwede bali-balion ang ilang balaod kay na piriso gadget ta napay chance nga maban ko di na ko makasud og Amerika magkwartaan ko kanang mag-travel ko na ko di na ko makasud og magbinuang manggaling ko so kana jud purely visit ra dyan na siya lipay ko ba naganahon na mo bitaw tong nakahila ko di tagod kay makaadto kog Amerika ning hila ko tungod sa thoughts nga naay nagmahal na kay daliman pagkag ila kong gitrato nga
ma-feel man dyan na guys, ma-feel na nga murag trato jud ko nila nga kung galingan nilang anak, although lajo-lajo na jud dagamang pagkaparentis dugo, lajo-lajo na, pero niingan nagistatay nga sa mga apuhan ko no ni Dani Nija, kuan ra pud sa ijang mga apuhan, murag naapa sila mga apo-apo na lagi, ko kay bawo na ma-explain. Mao siguro pud murag napay lukso ng dugo siguro pud baga nagmay. Grateful ka adyo ko ngay nga na. Salamat ka adyo te. So ana jang ipailailan jud si Ate Jocelyn Yang. Salamat ka adyo Ate Jocelyn kay mo kung gitagag opportunity ngay nga na. Although di madali-dali labi na sa tong panahon karon, pero ang thoughts man good maoy makapalami sa pamati nga. Sa kadaghan nga tao or bisan sa girong nagani kay immediate family pa siguro na remember pa jud sa imong family tree nga nadare nga wa gani nimo na ing ani. So ako na spoil ko sa imuhang gugma. Salamat ka adyo na. Grabe jud ag kuan Ginoo no. Pugas makaingon man po ko nga bisag ingani ko, bisag manunuway lagi po ko usay, makaingon po ko nga wa mo po ko'y taong gi pasakitan, wa po ko'y taong gi gitamakan. Yan na mo nang makaingon ko nga ang Ginoo jud di ay grabe og muhigugma nimo, ilabi na og wa kay dautan nga gibuhat sa imong isig katawo. Kay mobalik magud po na nimo. So murag taas na siguro to. Mara gud po to. Argi clear ba? Kay aron makahibaw mo ba aron di mo kaya gaban wa na siguro makatug. Yung mga katod yung mga ning suporta na wa siguro makatug. Labi lang sila na lagi gabi nilag mulupad nako. Bisan pag unsaon na, bisan pag hang i-risk kuno haguli nga di gyapon ko ka. Adduron kay why processing ron sa tourist. Oy, guys. Katong ang naging video kay wa man kadto na pakita agi jang naong. So ang ibutang gagnaw ni Ate Jocelyn para makakita mo. Parang hanjo nito guys, i-pray po natin siya guys nga madugangan pagkat sa mga blessings sa isang kinabuhi. I-pray natin siya nga naa si Jai maadjong panglawas pirmi patigid sa pamilya. Ug i-pray natin siya nga tagaan sa comfort sa Ginoo. Kay nawada ni siya og anak nga laki, isang panganay. Hangtod karon nagkuan pa ni siya, nagsakit pa siya sa pagkawa sa isang anak. So ato jang i-pray nga tagaan siya comfort sa Ginoo. Kay di lalim ning inahan mawad-an og anak. So maro tay hanjo ninyo guys ug unta pod i-pray pod ninyo guys nga ma-okay ag kaning processing. Puhon og naana kay basig misinterpret na pod or misunderstood na pod ninyo kaingon na pod mo karon nagjukudajon mo puhon og okay na ag panahon. Puhon kay sa halang po nang ihanjo ninyo nga apil po sa inyo pagampo. Og asa pod guys day. Di po magaw na og puhon og makaadto man jud kumadajon nga naampo ko mga kadugo didto. Na po mga salingan didto. Nagnig first cousin dadto. So by the way guys, sa mga nangutana di ay ug asa dapit siya sa America sa California. Di na laman na kumpletohon ag exact nga address. Basta kay sa California siya. So okay ka dito sa California ingon sa na kay di man ko musno dito. So di ko dito magantos kuno hay og moabot ko dito. Kay tugnaw nam gritag igurang mo unos kari gamay nya samot nagditog magsuno na di na siguro kalihot mo tikig siguro ko mugangking siguro ang kalawasan. So di mo dapat mag-uha adyon makag-uw. Kay ug madadyon manggaling ko, sure ko nga nakos maadjong mga kamot. Di dyan na siya totally nga stranger jud. Kay taga-darhira man sa mga nga may idea gamay ba sa mga dagan sa kinabuhi na karon. Makita ta og mapuhon guys. At ang yung mapuhon guys ang vlog guys kay natay taong tabangan og mapuhon. Ug manan hay explain hinjog tanang detalye na kay arong kay wa nay trailing ug hang mention ninyo karon. So atang hiran ninyo og mapuhon sa ang vlog ag atang sunod nga vlog tomorrow. Sure ko daghay ma-inspire. So kita tag mapuhon guys. Salamat, this is Flormy Bulana. Salamat sa like ug sa subscribe. God bless inyo tanan.